Paghuman ni adto, nagpakita si Jesus pinaagi sa lahing panagway ngadto sa iyang duha ka sumusunod sa dihang nagapadulong sila sa kaumahan. Busa mibalik sa Jerusalem ang iyang duha ka sumusunod ug gisultihan ang uban nila nga mga kauban nga si Jesus nagpakita kanila, apan wala usab sila mutuo. Sa katapusan nagpakita usab si Jesus sa 11 ka apostoles, samtang nangaon sila. Gibadlong niya sila tungod kay wala sila'y pagtuo o gahi ang ilang mga ulo. Kay wala sila mutuo sa gisulti sa mga nakakita kaniya human siya nabanhaw. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita mahitungod kanako sa tanang mga tao. Si bisan kinsa nga mutuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo paggahukman nga silutan. Human kadto gisulti ni Jesus kanila, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Og nagsangyaw ang iyang mga sumusunod sa nagkalain-laing nga mga dapit. Gitabangan sila sa Ginoo ug gipamatud-an niya ang gisangyaw sa mga sumusunod pinaagi sa mga ilahnan nga ilang gihimo.